Hello, kumusta ka mo? Ano yan sabi niyo malagad sa kami ng Jason Morales and then may partner nga po na ko diri si Randy Dayad. Asap kita ha? Always say a prayer mga kaisunan. Magdito unahon na ito pagpanalangin sa itong labang magagahon. Thank you kay Lord. Si mong gihata ka na mong grasya matagalaw. Thank you kay Lord. Okay. Bueno kaisunan, kaisunan ta. Unyan lang tayo nga pangumusta, no? Kaya dagan ba kayo ni text din na to or ni chat. Unyan lang na ha? Ato lang banbay nun. Okay. Ato lang atimanon nga itong suwatampo. Diri. Usa kay lalaki. Nga nagpatago lang sa nga ako'y kinigibawatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sunan ang atong sender si ako'y. Kining sobrang pagsalig na to sa amigo na to ba pagtabang usahay nga sobrahan yun. Mao gyud ang nakaproblema nako. Kay inay nga motabang usab sila nako nga gitabangan ako sila. Kiguba mahinuon nila ako pagkatao. Kun nganong nainani no. Inanion ako pagsugod ang mga panghitabo ha. Mo umurag ubo sa anak ko gamay be. Kana sakto na ni. Ilaga. Hey, Bol. Mao'y butya sa buhat, ang dalaga sa buhat, sa singot ay gibuhat, sa mga magbubuhat, kansang dagway gibuhat, sa Pilipin hong buhat, salamin ka sa buhat, maoy buhat nga ligwat-ligwat, ay manggim buhaton. Day! Day, ang ano, Day? Nay, nangita ni mo. Kaan ko no? Siya ko no si Sido. Sido? Oo, Sido. Oh, Sido na. Si Sido ko no. Kumpare ko no ni mo. Kaya ikinagpugos siyang asawa. Bungo si Kidort gani. Gusto si Presido din na, porbida. Day, padong na ko din, adto na ko to, Day. Kadiyot. Kay tuyo aning akong kumpare taon nga ni Anhem yun din sa amo. Adto na ko. Hoy, Presido! Ang kumpare kong tunay. Kumpare way paglubad. Mas malubad pa ang sing-sing nga karaan. Kay nimo, what is ours? Pre, musta naman ka diha, pre? Oy. Pre, okay rin yapon, pre. Gikagubtan gihapon kanunay. Sa mga chicks. Sa mga maniningil. Pakakidort. Ibaw na ka. Kay kon ako mo utang, pre. Pakapinan yun ako. Inigbayan na ako ba? Pakapinan ako. Manong ilog tao ng mga maniningil din sa mo paningil tao. Mao na akong gibilibaw ni mo, pre. Karaan na pre. Kining unsay atong tuyo nga layo man kay mong gisaagan taon ha. Nabot man kadto sa akong panimay nga murag tuyoon ra man kayo taon ni gikan sa inyo. Oo, pre, kay doon na ko'y tuyo ni mo, pre. Oo, saan, pre? Kaning, pre, nahibaw na ba ka sa balita, pre? Kung sa balita, pre? Wala na ko'y trabaho, pre. Mamaw ba? Nindot sa balita, ada? Hindi, pre, oy. Bito, pre, wala na lagi ko'y trabaho. Iundang ko sa kontrabaho sa pagkasikyo, pre, kay ang among agency ba, naniraman. Mamaw ba? Ngayon noon? Karaan. Noon sa? Wala ko trabaho, pre. Wala ko'y kapagkaon sa kong pamilya. Maumianhin ko ni mo kay magpatabang ko, pre. Porman man ka, pre. Kuan, ayaw kang mamanday. Basig matabangan ko ni mo, pre, kung na akay project. Papila lamang ko, pre. Ay, may problema. Kung luoy kay kunin mo, pre. Sige lang, pre. Huwag yun yung problema. Na ako'y maabot project, pre. Bahay sa among silingan. Ako may yung patrabahon. Nya, may kinahanglan man kong tulo ka tao. Ako, tika. Salamat kayo, pre, ha. Kumpare nyo kang tunay da. Inuunsam na si natural. Kumpare tunay yun. Muratag nunoy tabar. Balik sunod si Mana, ha. Kay Ugma, matapos naman ko sa usan ako ka project. Nya, kinimbang ko na kong project, magsugo na ko sunod si Mana. Okay, pre. Salamat kayo, pre, ha. Nya, adto na lang ko, pre. Sige, pre. Kanin, pre. Pwede ko magkapanibo ni mo bugas diha, pre. Wala lang yung bugas, pre. So, kada itong usang adlaw, balanghoy lang yung tao yung magkikaon, pre. Sahay, linusak.
Ay, talagin na ako, pre. O yan mo, pre. Ay, problema, pre. Sige, sige, pre. Tanggaan ka bugas. Apilan pa na akong linata. Sundaan ninyo. Ubotan na, gina mo, pre. Ay, Mahal kumpare, tunay ko to. Unsa mo ka. ako, pre, kanang, ako ba, kanang apelin na lang pamiliti, pre. Aha. Layo kay itong lakon pa doong dinis inyo, pre, pauli sa amo. Pre. Sumabag dadaalan to imong pamilya din sa amo. Oh. Ila tayo po yun. Paigo pa ba ta? Ayaw na, pre. Abusar na masana, pre. Sige, sige, pre. Magawa sa gubugas o dilata, pre. Ha, kadiyo, pre. Pre, uy, ang pliti, pre, ha? Oh, lagi! Para asa man tong bugas o dilata nga imong gisud sa plastic? Kitaan kong patrina. Hoy! Anday. Para asa tong bugas o linata? Kuhan kayo kining. Inom sa kape, diba kayo para makatarungan pa niyo. Tarungan. Asa na ito niyo ihatag, oy? Kuhan ba dahil si Presido ba mihangyo lagi taon kay Luoy kay ko taon nga wanam sa trabaho taon. Taon sila bugas. Pilano ko kadlaw nga. Balanghoy lang kuno tayo lang ikaon nga. Linusak pa yun. Luoy kay mga bata tao. Ha? Mga ako lang kitagaag bugas dahil. Undo ka bo 3 kilo day. Ay pagkakanahan baya nimo. Ha? Day. Nganong tulo naman ka kilo imong gihatag? Ginapuon ta to nimo? Ah. Pakauwaw ka lang tabang. Kung itong bugas imong gihatag, Ano man siya day? gukda! Ang bangas ka. Pastila rabi na kumusuko akong usawa kay nang hatak og bugas ako kumpare pero suko man yun noon kay tuura ka kilo ako gihatag. Basta guko din noon ako presido. Mailang gani kay wa pa ka sa kay G-town. Lipay taon kay akong kumpare. Kunya, Dong akoy. day. Dali na, andam na rin lamisa. Asa naman yung mga kauban, mga barkada nimo? Nara diya day. Dali ra na kayo yung tawgot sa iyo kay na. Sige, tawagan na sila, andam na rin lamisa. Mao ba? Asa na mo? Magbirkol sa taninyo! Ay, unsa pa man niya ilami, yun, bas. Sige, Wow. Ay, paninggot na sa bugnaw ang San Miguel Pilpilsen. basta birkol, pre. Basta birkol gani mga pare. Di yun na mawa ang San Miguel Pilpilsin. Tumatig yun na. Pareha sa atong samahan. Sarap, laging kasama, di ba? Sakto, Pilpil. Pero mas musamot pag yun di kalamati. Basta kumplito ang barkads. Barkada. Yung sa pamaigi paabutin nyo, ablihin na na. Okay, pre. Mori ang classic. Bye, classic, pre. Cheers! Okay. Basta San Miguel Pilpilsen. Sarap, laging kasama. Oh, magbirkol na. Aday, puni pre mo subsuman palihog, day. Hasta ni San Miguel Pilpilsin. Nasa rap, laging kasama. Porbida. Paborito ni barkada. Okay? Birkol! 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 Porting ligawas, barkada, taon kay. Tapos, manuusan ako ko project, mao itong nag-birkol din may atong higayon na. Kunya pila may sugilanon, nagsugod ako sa usan ako ka project, bay sa mong silingan. Oo, okay na ang tanan ako'y ha. Naanani mo ang budget sa materyales. Unya, kada semana ang sweldo sa imo mga Okay, tao. ma'am. Okay, ma'am. Sige, ma'am. Di lagi na mahimog ako rin sa taon, ma'am. Kaya naman po ko yung mga tao mutabang na ko. Basta ako rin bahala na. Second floor man ka na. Oo, ayaw lagi mo ang third floor, kay di na ko kasakana. Sakit ak akong tuhod, ana. Hibaw na baya ka nga doon na natay arthritis. Ay, may problema naman mo eh. Kambin lang bahala na. Di naptag sukbuhan, ma'am. Humanday na. Nala, sige. Pero, wag ko mo tagay discount. Ay, mahal na taong kay materialis mo, porbida. Naman gini magitrabaho nga building, matiwas. Nga naman, Hutdas lansang. wag mo ka-order. Ana may ma-order pero ang tagiya taon mo na may kabayad sa lansang taon mo tong ano lang ma-order. Mo tong stop operasyon lang ko nami. Mauba.
Nala, sige na lang, oy. Basta kay nindutan ninyo akong bahay, ha? Bisag dili kayo dako gasto, basta nindot lang pagkapurma. Ay, katong yatang si Borkitik, ma'am. Mao to'y buhato na mo. Sige, may ginoon. Sige kay mularga pa kuslite. Hinaot nga sa kung pagbalik, may agi na mo. Okay, ma'am. No problemo. Paminaw mo. Sa di pa tapang sugod sa atong trabaho, gusto lang ako isulti ninyo nga usar nik buwan na to trabaho. Trabaho on tanig usak buwan. Kinahanglan mo man na to. So gusto na ko nga way magligoy-ligoy ha. Balay man ni nga $200 kadali gani. Mga kamong upat akong gikuha kay mga maayo man mo. Nya ikalima ko. Presido. Pre. Ikaw yung muna kong timekeeper at the same time, ikaw mo itigbantay sa mga materyales sa mga tools, okay? Okay, pre. Wala problema, pre. Unya dong, kumusta namang bag-o ninyong gitrabaho? Okay, randaday mo dali rin mo man, simple mo kayong baya. Nya, ang iyang kontrito, ligon sa kayong baya. Kontrito mo sa, konkreto ba, konkret. Ikaw, expert naman kay kaana. Pero ang imong mga tao, unsa man wa kay mga ligoy ana. Ang mga bako binuo ng uban pero mas paresido. Siya may bahala ng mga ligoy diha. Musultir na ako. Nakasud gid itong kumpare nimo nga nawagtangan og trabaho? Oh, day, ako lang ibaso taon. May lang na niya ba, makatabang ta. Oo, sakto sad. Pero di na siya magsigig pangayog bugas di nimo. Di na. Mo nang ako gibasod kay siya rin makurot sa bugas na to. Madugay lagi ako'y og wa pa nimo tabangin na. Hurot atong bugas oy. Mapugos yung kaghatag anang bugas imong naong. Di mo di pa di baday, binload pa di. Hilom di ay binload. Di na magay na makislan. Ito, pwede mo tayo, oy. Break sa tam, liot to ta. Preterso, ikaw, bre na. Kamu ni ang trabaho niya, pre? Pre, kaniyot ba daw ko, ha? Magaw lang mo diha, ha? Alaon na ta, padayon. Ikaw dahil may nakakuha ng project sana, pre? Excuse me, pre. Okay kay pre, pero gamay kay budget, pre. Ako taon. Ako lang gidawa taon. May hangyo man. Para sa taon, silingam sa na to. Rubida may kinadapod ka, anak, no? Askan madahar ba na tagya ng baya, pre? Ganang imong ipanlay, pre? Purbida, bidaldita siya na ko, pre. Mang bidaldita siya, biyaan ko ng baya. Katunga rin niya iyang ikabayad na ko. Kay katunga rin trabaho na ko. Rubida, pre. Patas-taas sila na daan ng pasensya, pre. Kaya ano, pre? Maldita kayong behan ng tagya na? Na, dagang guwang mo na, pre, taon. Dagang guwang di ay? Uy, no. Wali mo biray, dagang guwang mo gusto ko. Ako juga birahan niya, binuang, pre. Kibaw yung nga, wala na ko, anak, o may muna, o ato mo na hospitaan. Aka na, pre. Maunang wana mo minya, pre, kay malita kay na, pre. Bati kay nagbatasan, pre. Basig, walay naguyab taon na nabayhan na taon. Maunang wa maminyo taon. Ay, nanguyab na, pre. Gibastid na. Gibastid. Gilabay, pa yung takop sa takore. Ha? Perti pagkatawas, pagkaigo. Porti na yung pagkatawa sa mga tao, pre? O lagi. Perbida, no? Perti yung pagkatawa. Perti pre. Ako na kayo, wa, magkatawa, pre. Ano ka mo katawa? Kaya ako may gilabay takob. Karaan, pre, karaan. Bungot si Toy. Unya, pila may sugilano na human, yun ang mong itrabahong bahay nga doon danas taon. Unya, samtang na paabot ko sa laing na mong project taon. May nasagap kong balita bahin sa katapusan nga project, nga bahay nga among gibuhat. Unya, Pre. Bida, pre. Kana bang imong mga sakop ba, pre? Katong nagpanlay mo sa bahay ba, katong dagang guwang ba, pre? Pulos to ni mo suod, pre?
Kuan pre, di kay may suotaw na tong uban. Ako na tong gitabangan ba kay para mga kwarta para sa pamilya. Putpida, pre. Pwede yun nilang pagwarta tingni anak, pre. Magklaro diha pre. Kisa may tigbantayan ng inyong mga materialis da, pre. Ang gano man. Kuan lang, pre. Ako, may guguta, pre. Nakamatikod, magud ko nga. Kuan pa, pre. Usay na yung mangagi nga mga tao ba nga. Maguroy o mga kabilya, pre. Maguroy, kabilya ka. Nya, wawi lain nagpapanday rin sa ato kanaro sila. Nya, muagi mo sa amo. Maguroy sa kabilya. Magtanaw na ko, ang imo mga tao, pre. Na naglukluk siminto, nasa'y naguroy kabilya. Sprikitik. Kagoy ko'y. Bangag sa ilong. Pre. Wa ka, kagismo ko yan ang mga tao ni mo, pre. Guys, posible sa kaya na taon, pre. Kay nahuman ko ng bahay niya gawas pa saan. Masulti tas presido taon. Siya kuya kong isaligang taon na nang mubantay taon sa mga tools ug mga materialis. Honest na sa rin na si Dok. Honest na. Honest na, oy, naunsa. Na, ambot lang ka, pre. Ako ba si mga sobra-sobra lang tingali ito. Ama ko sa sige, pre. Sige. Manabi to na project. Unya, gikan pagkahuman sa trabaho na mong bae, mga wapay tuig, gikan sa pagkahuman, may linog bang naitabo sa among dapit? Hinay rin noon. Ug naibuong ko kay, may balay mo ko nung natumpag tao. Paril, bongbong. Natumpag ko no. Balay ko nung simento. Unya, hinay raman ta kayo tong linuga. Naibuong lang ko kay, manong natumpag na hinay raman? Ako, giadto rin ko sa tagiyas bahay nga akong gitrabahoan. Unya, Unsa ning binuanga, oy? Tinuod gyud ka, gapanday ka, ha? O kolorom ka. time sa ma'am. Unsa day problema, ma'am? Ha? Dako gyud kay kog problema ug atubangon ani ako'y. Ha? Og dili ko ni ibaliwa lang. Kay nga noon, unsa may problema, ma'am? Nahugno ang bahay nga inyong gitrabaho. Oh, May nalanggani kay wa pay tao nga nagpuyo. Pinuang man ning inyong trabaho. bakit pa? Nga nung nahugno man, ma'am? Oh, tanawa dito gano. Aron makita nimo kung sa kalaki sa inyong trabaho. Tanawa dito. Kisa man tao na panday anak. Oh, tanawa. Tanawa kung giunsa na ninyo pagtrabaho. Kung nganong nahunlak ang parel sa taas. Tanawa! Ginoo ko. Ginoo Nga nung ko. bataw ni, ang gibutang nga kabilyas para sa alublak kawayan may gibutang. Oh, ang butang ninyo. Nganong kawayan mo inyong gibutang anak. Nga unta gipalitan man mo kabilya. Asama din kabilya. Inyong gipatimbang. Kakurap guday ninyo. Probidag binuangan ko ano sa kong mga tao nga mga panday, ma'am. Ay, wako'y labot kung binuangan ka uwa. Basta kay manubag mo, ani. Kinahanglan ulian ko ni mo sa tanan akong gasto, ha? Kay kung dili, i-post ko ni sa social media, mauwawa dyan ka, o ikihap pa yun ka. Ginoo ko. May noon. Aon sa! Wag yun mo pakita nga kung mga panday taon nga gikuha. Taon kinibaw man sila nga natumpag ang bahay nga mo gitrabaho. O kay ako malagi nag-contract, ako may gikihas tag-iya taon. Di na nako taon sila ba ulias gasto kay wa mo kay kwarta. Ay mo bagod na. Mao nga ning ako problema ron, paliho ko no, tabagi ko no ko bam. Ninyong tanan ko no din ha. Unsa may akong buhaton? Unsa man ko kamoy pasultihon bahin ini? Ako'y Okay, ang sendo na to karon Sinudong Goliath. ako'y ati pres. Ako'y. Kanis ako'y ati pres. Kuha ni siya kanang murag kontraktor, murag panday-panday. May butang na to, murag purman. O na siya mga kontrak-kontrak ang mga bahay karon nagpatukod ilang busiling ang bahay. Siya nakakontrak so gi kaukaw mo na siya mga barkada nga mga Okay, panday kuan ang lang? kuha o. Unsa na yung pangalan na? Gibalbal. Gibalbal. Sige, balbal. Gibalbal Agikuan ang mo. budget. Ay. Oo, ang mga gipambutang nga mga
Kabilya, Itong kawayan ra. Hala, Ang termino ana sa among kapunungan Goliath no tawag ko nila og giugom. Oh, ugom lagi. Oh, Ah. giugom ang budget. Ah. Di binuangan gud sila. Ah. Binuangan gud. Yo, ginawa lagi. Naglino ka ti Pres na bungkag pagkabungkag sa Hala, bahay. oy. Si ako itaw gikiha. Munya ang Ya, iyar bang amigo si presido niya mo ay gitugyanan niya tanan. Ay para makatabang ni sa taon diyan sa mga barkada ba mga amigo. Pero siya gud unta toy nag-supervise ana. siya, bitaw. Kanang Gasalib ang paghimo, pagbuhat ana, nakakita siya unsa gidapat. Mao bitaw ana ba? niya sinugdanan natin Pres ang pagsalig kuno sa iyang barkada taon mo Mao na, nakahimog ka mao na ng nakadaot. panautan niya. Kaya ang kabilya ati pres gipanghakot ug ang gigamit Kawayan lagi. na lang. Oo. Siya magud mo'y kontraktor Goliath. Payagod ana dunay mga tukuron nga mga balay o mga building. Dapat di ba ang engineer or sakto ba ko engineer ug ang architect mo tan-aw dito unsay lihok sa mga trabahador. Pero diba? para sa dako no, kani sa Sido, kawatan mo ka Sido, naunsa mo ka. Kisa man ni siya. Kaning Katuyang po pare. gamoy. Ikaw mo sa ligan tanan, ikaw mo gihatagan kag Mao trabaho siya sa na imong kanang- amig, imong munay- kumpare nya munay gihanda nimo. Mason. Oh, mao na siya gada kay siya may Mason, timekeeper munay, diba? tanan. Mm-mm. Siya may gikuan, kawatan Murag ka si kuwan Doy, siya, Goliath. di ka maayong barkada o boto no naon. Oh. Di ka maayo, di ka karong na tao. barkada man ko kata sila, no? Kumpare pag yun natin, Kumpare please, niya mo pa. adto siya rito, mga yung bugas. Mga yung Tagaan pag pamliti, tagaan pag yung parasudan sa dinas. Why? Suko pag taong asawang ako'y, kay tulo ka kilo na gyatag. Gipa na po. Tanawa ra kun sa. Uy, gabaw. Karong ba, wa kay gabaw. Para nako, kanit si Dumay sa daanan ni tanan. Dili. Ulagi pero Goliath. Pero ikaw sad ko'y, Ikaw, doon na sa siya kay gyud. pagpasagad. Oh, siya Kay gyud ikaw mo, may ikuan. gisaligan tao. Siya magipanilingan sa tagiya. Ikaw gyud. Tinuod. Kay siya magkikasabot. May rana ni. Ha? May Bayran? May rana ni. Oh, sa kontraktor gibarang. Gibarang. Gibarang? Sa nga naman ba? Diin madapita gibarang ba? Ang maong kontraktor Goliath kanang naang duna sa mga sakop. Karon ang iyang mga sakop nagdaog mga kabilya nga pinuto-puto na. Oh, giputo-puto na kan mura na tingali og kanang tunga sa dupa. Oh, inuto wala ka dili kay taas kada kita nos gwardiya. Kanya? Nakita mo, gingnan sa gwardiya nga, oy, ngano na naman mo ang mga kuan kanang mga kabilya. Tol, kabilya. Oh, unsay pong sa katong mga trabador Goliath. Nananghid naman meni Pulano. Ingon ana. So, si Pulano, di kasabaan sa gwardiya. Ngano ni tugot man ka nga imong matrabado, imong masako pag dagkabilya nga dili may kitag iya. Ngano man? Oh, ang istorya ani karon kanang na ang iyang gikasukan ang katong mga trabado sa ngano ako min yung gisumbong ako min nagtugot siya. Ikaw min nagtugot na mo. Pila may istorya ang bador katong kontraktor mao nag-away. Gibarang kuno. Ang Katong kontraktor. kontraktor okay. Niukay man siya karon papunta na sa gwardiya. Iya man. Giunsa pa siya pagbarang, bam? Paminaw sa Karon. ako kontraktor, si Goliath trabahador, si Goliath takitas gwardiya kadang mga kabilya kina sa Alagi. gwardiya. Ay Goliath. Oh, lagi kasabot talagi ko. Ang ako ba nga unsa pagkabarang ni borot bang tiyan, ni borot bang itlog, ni borot bang paa. Mananap ni Guwa. Oh, di mananap ng diguwa. Nagkalit lang nga kasakit, may pong gibarang, pero in fairness, di mo tuog barang, ingon tag ka ng matuo. Sa sakit niya, talik doon nag-say sakit nga dili sa bara, dili kuan bara. Ma'am, Kung nagkaluya lang siya, Namugi ko, nagkaluya, amiga nga nagkaluya. si Christine Toledo. Dito siya trabaho, nurse man siya dito. Dili, wag yun ay barang. Kanang mga kagaw, kanang mga ud, kuno manggawas, natural gina. Kay naay bakterya nga mo create ito sila nga umasamad bang gawas sa mga ud, daghan kayo. Mau ba? Oh, dili na ingon nga gibarang. Pare ko na nang yung appendicitis, ni buto niya, Oh. na-poison, namatay. Inay nga, ay, gihapa kong hangin. Barang. Oh, Kanang mga dagko barang. kay tiyan nga, Oh. kuan ang kada, gibarang na. Kadi, Pero Goliath, adaw na tayo Barang. paambet. Oh. Oh. Ha? Sa predo? Singan? Gaba o barang. Natural mga. Kanang gaba na, banang gaba. Karman. Dugay lang. Kanang Oh. karma. Duga Kani- lang abot. Dugay lang. Alan, ano ako ipaambit apartes kaso karon na to, ha? Ay makadungog ani si Sido, makadungog sad si atong Ako'y- ako itong sender gawin dire. Sira kapitulo 6 versikulo 10. Gawin dire ay. Adunay uban nga makigsalo kanimo samtang hamugaway pa ikaw. Karon. Makigunong sila kanimo daw imong anino. Ano man? Ug musugo usab sila sa imong mga sulugon na pandili sila muunong kanimo sa panahon sa kalisdanan. Mo Ay, sagad Kung mahita ko. magkalisod na ikaw, mutalikod Wa, sila nay kanimo ug mulingi. dili na ikaw makakita Kanol kanila. na. Ngano ka rin na Na na.
Kay liso naman mutabang Lagi sila. nagi mga dili sa ingon no, naam say tawo nga tarong gyud nga mga unong nimo pero kargado gyud mo inana gyud. Ano mo talikod na. Talikudan gyud. Kani nga, pangutana niyang gulyat. Karon. Ikiha mo kuno siya. Pabayron pag yun siya. Oo. Kana, ug ikiha mo yun siya, mapugod siya, pabayron po siya, mapugod po siya pagbayad. Kay una lugar, naman sa good po siya sa'yo. Pang iyang pagka-contractor o pag-supervise, wala man na yung Nagpasagad. Nagpabaya. Wala sa niya tanawa magkuan. dito. Saan na nimo kay? Apo na ulit, nasalay po siya siyang kumpare. Pero kana bitang magpabuhat kag inana, bay no panalitan. Kinahanglan ng tagian na gyud unta. Aron magtan-aw ba? Giun sa pagbuhat, magkakuan kang uy ayo nganong inana man, di ba? Magkakuan ka nganong inana man na. Kay kanay bayang imong pasagdan pataka lang nagkuan nya. Oo. Mo na kasayop kung magpabuhat Puro ka. si sila sayop. Why bay? Si Akoy sayop, si Do sayop, si Katagiya sayop. Kisa mitarong ani bam. Wala Pero- mo silingan, Gams. Ako'y ngan. Ha? Ako'y bahala mo na. Muna inana Ako'y ako. bahala. Serious siya, ako'y ba? Muna na mga kanang mga panday nga pataka lang Ako'y buhat. bahala. Panday, ako'y bahala. Nya Goliath. inigkuhan di mao. Ingon ka, sayop si Akoy, sayop si Sido, sayop ang tag-iya. Mingon ta ang tag-iya, may... May sayo pantagiya. Wa man din hati. Awa sa din. Pero, ang kuan gitugyanan, naman sa gitugyanan. nalagi. Dahil mo na ng kuan ha, nga mo na, inan mo siya nga, kompleto na ka materyales, sana na. Pero sa imo nagingon na ti pres nga ikaw tagiya mo tan-aw sa gag gyud sa Oo, pagbuhat sa kinahanglan. babae. Pero, katugod siya, tingali, Busy siya mga larga, tujas. ano ba? Salig lang. Kato kung panday mo inindot. Ano naman? Ingko na sayop pa na ang pagsukot sa imong pultahan, kan dili man mo sigo, dili man mo sira. Balik unyang gabi, pagdaog dito ka ng mitrusan, usba pagsukod. Ibalik pa kagabi, Nga naman. Nga, dog mo. ni ago ko. Ingon ko na ka bam. Ano man ni imong lansang bisag yun sak duk bugawas ba jung mo. Hindi, irto. Basta mauna na to. Okay. Okay? Nga, kung ingon na ani gani, dapat susihon kung may mo, kada adlaw, kung unsa na lakaw sa Mauna. tabako. Mauna. Salamat pag mananat, ito naman noon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.